ang naama karon si Bay Ernesto diha sa ilang balay. Kay susapita gid ako natuok yun sa iya mo. Bana ni Janin oy nagtuo mi og wa diha ang bana nga si Tatay Pisot. Kay amo tang birahan. Amo tang lubuson ba? Diha man di ay. Pastilan may gani kay akong napaon si Bay Ernesto. Unya, ang importante ni ron na mangayo mi og pasaylo ni Inday Janin og Tatay Pisot kay muuli na kuno ang iyang anak nagkikan sa gawas. Ako tong apiton si Bay Ernesto sa muka kay aron nga makadiskarte nami sa anak ni Inday Janin kay wa magid may swerte sa inahan kay pirmin mi di malason sa ato pa ang katong anak niya inig-abot kami ng duhang may swerte. Ako to siyang apiton silang balay kay hapon na git-git na mag-aksyon basig nila kaw to may tagnaa kay ron magkuyog ng duha kay gibalhin na naman kuno si Inday Janin og puyo sa ilang bagong balay na napalit sa iyang bana nga si Tatay Pisot. Akong apiton si Bay Erning. Paitan mo tayo tani ato ko sa pikado kay sus kami ay tuwa ang takaron kay importante yung makahigop ng sabaw kay tira bangin pagka bugno kay panahon kay Disyembre na kagsura Bay ayo paghadlok-hadlok mahadlok mamanong ka nga parihar matag itsura sa isa ko ni mahadlok kuno nang mong dagway kuno sa muron karap kanuno asam ka kanang bay nagdali ko kay gikan ko sa mga layo sa mga kay gihapit tigid ka diri may gani kay naabtan pati ka asam di ka nga mura magpadawong kalakaw ato to kung merkado ta ay sakto kayo wa pa ka kalakaw kay muadto ta sa ilahan ni Day Janin katong tagatong luguson ba kasawa ni Tatay Pisot ba nga gikan sa gawas niya ang nagtuo ta og wa siya naa naman di siya nauli naman nauli na di ay oh di katong gituok ta niya ba dito wa atong tang luguson tong si Inday Janin kay wa tay swerte unya naa din ba na wa ta kay baho ya usa man tong watong adto na to sila nga kay malhin naman kuno sa bag-ong Pinoy-anan mangayo tag pasaylo bay kay muabot na kuno ang iyang anak karong sunod adlaw maabot ang iyang anak oh di ta kapanguyab di ta kapangayo pasaylo ang maayo ato unahon si Janin kay pag tinapasa Dalaw lang sa tulang tinaabi pa na ang katog yung anak importante tanawa bitan na imong una-unahon di ba tanawa di na igo na lang tas tuok ni Tatay Upaw Tatay Upaw Tatay Pisot balhin ko masumusi mong kabuang ko nimo imo kung gidadala atong kalakihan nimo sa sinsa kamahayan mo sige ang ayan mo sa kangat nga tuon kay ikaw mo siya nagdaplano ato aw ako diya hindi sa ato pa ato tuon si Kwan sa ato pa di na lang kung mudayo ang merkado kadungdum ko sa balay nga ilang gibalhinan ron ni Inday Janin mao ba tala mga itagpasaylo basta di tayo pisot kay ron makadiskarte ta siyang anak kada di na lang kung palit og sudan kay namay ang anak ang himuon kong sudan okay Ay, paitay taon. Ako na lang ako balik ang inasara rin sa mua. Narga nagbalik akong bana, niya akong anak. Sunod si mana pa mo abot. Sus, ba-presko, rabaon ta ako. Wala na yung kanang hikap-hikap pa niya akong lawas. Sus, paitan. Itong bana ba mo larga-larga. Kuan ba? Kanang gawa sa nasod niya. Itong anak, gawa sa nasod po. Sige na tag inusara rin sa balay. Maon balaya bay mauni ato sang ayuhon kay basig naniho pa rin sila Tatay Pisot pipir kung atong tao yung bana bugani ato ayo na hinay nagtingog ayo ayo Tatay Pisot Day Janin Ay, ayo Day bako ka gibirahan ni sa imo bana ano sa mong duha dire? Day kanang ningari mi day kay gusto nami ngay nakadungog man gud mig istorya sa atong mga silingan rin nakita nga muuli na kuno imong anak. Muli na bitaw to akong anak pero sunod si mana pa. Sunod pa si mana. Oh. Pagkadugay pa man day. Nya gusto mi day pero okay ra kay gusto mi duha day. Katong gibuhat na mo ba nga amo ta kang dugoson. Abi na mo wala yang bana. Sukor ba kaya ko ang bana sa atong gibuhat ninyo mao to nga nahimo mong gituok sa akong bana. Naron siya diha day. Salamat kay mga ini pasaylo day. Pasaylo ba? Wala diri akong bana. Mao pa say pagbalik og larga. Balik na siya dito sa Saudi Arabia. Mangayo ligin ta mi pasaylo day kay gusto mi nga tinarong gid ta nga mo Na, nanaiming man pod mo nga wala na akong bana. Dali na lang mo larga ni mong bana di ay? Larga na Sa ato pa. na ganiha. Ikaw lang usa. Ako lang sa dire. Sa ato pa bay. Wa na man makalaban. Ako lang dayon nun kay dugay pa man kay mo ano yung anak. Oh, gani kay puting. Gahi na kay na. Puto na ni. Ay, ato na ni gusto na. Ay, sa
10 taon mo pag Dili ni mita mo. paghimuang. Hinay ka na ka na mo ron kay wala man di mong bana. Puti sultihan at tunduha bay. Sa ako yun na bay. Ayo, ako yun una. Ayo ba. Ate magsil. Ate magsilbi na. Ikaw una. Ayo ako ba. Ako. Dalawa. Isa na dan tak. Buang ka. Ina ka patay. Ako una. Ay, kasi ka patay.